give thanks to our God. God's steadfast love endures forever. God is our strength and might and salvation. God's steadfast love endures forever. Shall we raise and sing the hymn of praise? Diyos labing ang gamhanan, Ginoo sa among mga kinabuhi. Nining sa iyo nga kabuntagon kami nagapasalamat ug nagadayeg sa imong ngalan. Ginoo, salamat sa lain nga adlaw ug sa lain nga kinabuhi nga imong gihatag kanamo. Nining nga kabuntagon, bisan pa sa opportunity nga ikaw among masimba ug among dayigon niini nga kabuntagon. Ginoo, dawata ang among mga tagsa-tagsa ka kinabuhi. Samtang kami mag-awit, magapaminaw sa imong mga pulong, Ginoo. Abliha ang among mga kasing-kasing, hinloi kami, Ginoo, aron kami makadawat sa imong mga pulong ug kini mapuyo sa among mga kinabuhi. Ginoo, niini nga sa iyo nga kabuntagon usab, kami magpasalamat sa tanan nga imong gihatag kanamo sa milabay nga mga simana, milabay nga adlaw, nga ikaw nagapanalangin kanamo, nagahatag kanamo og maayo nga panglawas bisan pa sa among mga kaluyahon apan kami na dasig tungod kay ikaw nagahatag kanamo og kusog. Ginoo, niining among pagsimba, dawata kini ug salamat sa tanan nga imong gipanalangin kanamo ug kini among ibalik diha kanimo tungod ikaw lamang ang Ginoo nga angayan sa among mga pagdayeg sa among mga pagsimba tungod kay ikaw lamang ang balaan ug ang hari sa tanan hari. Kini among gihatag ngadto sa ngalan ni Hesukristo na among Ginoo ug manluluwas. Amen. Manglingkod ang tanan. Ang pamatuod sa katingalahang gugma sa Dios mao kini: samtang kita mga makasasala pa, si Kristo namatay alang kanato. Tungod kay kita adunay pagtuo kang Kristo, kita mangahas sa pagduol sa Dios uban ang pagsalig atong isugid ang atong mga sala at tubangan sa Dios.
labing maluluyon nga Dios nagahatag sa iyang matinud-anon nga katawhan sa kapasayloan ug kalinaw aron ilang masinati nga sila nahinluan na gikan sa ilang mga sala ug mag-aalagad kaniya diha sa malinaw nga panghuna-huna tungod kang Hesukristo nga atong Ginoo. Amen. Madyawng hinaat kanatong tanan. Mag-anad-anad kita hong binutwanon kay gakawa na kuno ini nga linitukan. O ang mga bata doon di na mangyat magbinutwanon. So may buntag kanato o atong nasinati ang kabugnaw sa panahon kay buntag pa man. Pero ang atong makita sa heat index murag lapas 40 permi. Mag-amping ta kay ang heat index ang mga bata, mga batanon, mga apo dito sa Cebu nasunggo tungod sa ilabihan kainit dili lang ni kung dirira sa Butuan na kunoy namatay nga 5 years old tungod niini. So mag-amping ta, magdala-dala ta og tubig kay kung uhawon ta o bisan kung di ta uhawon pisik-pisikan nato atong panagway o tubig aron makasustener ta niining heat wave nga labaw pa sa hilanat. 39 nga hilanat mura magdelirium naman ta ni ana, pero ang atong kainit karon 40 41 mo dagan pa og 42. Alang pod sa nakaila nato kay kaniadto si the late Abraham Albiula may magtudlo og Sunday school sa adult. Ang iyang kapikas si Ma'am Ili Lagapa Albiula may pahulay na o ang iyang lawas, ang haya siyang lawas, naa sa UCCP ubod-ubod kanang ilang multipurpose nga social hall. So, daghan man nato na yung mga classmate nga ilang mga anak, si David, si Jonathan, si Ruth Albiula, classmate po nako. So, nag-appeal po na sila choir sa Wapay, ubod-ubod church. Muna nga daghay na kaila nato dinhi kanila. So pahasubo nga to sa ilang pamilya. Ang atong agimbuhaton ining si manahona atong bantayan nga adunay atong bulletin matag Sabado ang atong UCM o CWA adunay Bible study 6:30 sa Sayong Kabuntagon dinhi sa atong sanktuaryo.
simbahan. Ang Newman Bible Training Course mo resume karong Lunes ugma, pero ang teaching staff o ang uban nga mga partisipante kay ang uban gikan man sa Siargao, Surigao, moabot unyang gabi. Magpasalamaton ta sa kining homestay ni Joyce Geyser kay adto sila mudayon dito ang atong mga bisita. Kining mga estudyante o mga facilitator sa Newman Bible Study. Sa atong pagsimba karon, ang atong Christian Women's Association atong ipahiluna ang mga bag-ong napili nga mga opisyalis. Pagkahuman sa atong pagdala sa atong operatory, musunod dinhi ang mga opisyal kay ato silang ipahiluna sa ilang katindanan. Atong ipasalamatan usab ang atong mga kaigsunan nga matinud-anon sa atiman kanato sa atong breakfast fellowship. Ang mga pamilya sa Estrada kanunay nagahatag og saging o ang panimalay nila ni Ike og Lilibet naghatag usab og palagsing. So nangalipay itong atong mga bisita last week, itong mga hungkulada, kay ang uban nila tuwa naman namuyo sa gawa sa nasod, ang uban tuwa sa kauluhan, nakakaon na po sila og palagsing nga delikasi nato dinhi sa Butuan. Karon ang atiman sa atong pamahaw ang Group 4 o nag-interchange man sila. Ang Group 3 maoy sa last week sa atong pag-atiman sa simana. So basig natinga ang mga kuan Group 3 imbis sila mo atiman, Group 4 ang nagpangkaron aftercare o nagpreparar sa atong pamahaw. Bantayan ninyo Group 3 sa sunod semana, inyo nasab nga tuka sa gibuhaton. Ang atong CEDC nahapsay na, bugnaw na ang atong pagtigayon sa atong Bible training kay nadugangan na ang air conditioner. Unya gawas pa nadugangan pod ang atong mga partisipante. Last month ang atong partisipante 16 sa buntag, unya 17 sa gabi. Ang total 33. Karon nga session naay naduga nga napulo ka buok. Sumo 43 na sila ka buok. So atong pasalamatan ang Ginoo kay nagmadasigon ang atong mga igsuon sa atong training aron ta magpapadayon nga evangelical church. Ang atong mga birthday celebrators na ining simanahuna, ang atong chairperson sa Board of Elders si Chito Raganas, unya uban pod niya si John Ivan Lagrama, bantu kagwapo kay ni John Ivan Lagrama, o si Ellen Mero Croset. Unya ang magsaulog sa wedding anniversary si Mr. and Mrs. Edison Baladad. Wa man tingali tay kon kini makaduyog. Akapila lang, pero before ta mo kanta, ato sang i-welcome si Mr. and Mrs. Lodilito Langges. Nakauli na sila gikan sa Italy. Oh, Italy, Rome. Sorry ni sila dito. Ni ana sila. Pero ni apoy makasusubo nato nga balita atong igsuon si Jane Rivero na aksidente in taon ng iyang gimaniho nga kining badja. Gikan sila sa kining si Jane Martinez Rivero ba? Oh, bago ba yan ni siya nanganak? Jane. Asawa ni Ilgan. O atong iapil sa pagampo.
Pero ayaw lang mo kayo kagool kay okay ra kuno sila nga pangos ra sila nga bunog. Pero dama ko nila mga bata pagbiyahe. So atong iampo ni sila. Ang atong pastor si Reverend Noel Villalba ana aghapon sa Tambalanan usan ni sa naigo sa heat stroke. Di kita magkumpiyansa labi na ta mga senior citizen. Kay kining heat stroke mabaya ni nakaigo kaniadto kang Engineer Joel Yapi. Heat stroke man po to bisan og athletic to sige dula og basketball. Nainitan og maayo naigo sa heat stroke. Di ta mo kumpiyansa aning heat stroke. Niya magpasalamaton po ta kang Cecilia tumaning giapil pog pagampo sa miaging semana. Si Cecilia nakauli na. Tumar-tumar lang kuno ning iyang kaning iyang balatian. Hopefully nga padong sa kayuhan nga di raon niya ni maoperahan pero kung maoperahan apil gyapon nato sa pag-opera. Si Dr. Helena Tata Rivero mugawasay na sa ospital. Naoperahan na pud siya. Gikan siya naoperahan dito sa Provincial Hospital. Atong mga igsoon, Losita Cansancio, Richel Bertoldo, Virgilio Codira, Sulpicio Leoniro, Clarita Leoniro, mao ni ang atong mga kaigsuonan nga sa ilang mga kahimtang dili makauban nato sa pagsimba apan kanunay sila anaa sa atong mga pagampo. Malipayon usab kita nga sa miaging semana ang atong panudlanan nadugangan og 56,597 pesos o 25 centavos. Ang atong expenses dako-dako hinuon tungod kay ni amay atong gi pangandaman gi advance na mandaan ang atong mga gastoonon sa Newman Bible Training. Kabat kinig 57,318.25. Ang mga kaigsunan nato labi na ang mga naa sa abante nga pangidaron matan-aw nato nga daghan ang ilang mga activities karon niining nagsingabot nga bulan sa Mayo. Apan maulay atong pangandaman nga diha sa atong mga activities ang atong diet o pagdisiplina sa atong sleeping time. Kay kung di ta magbantay, maigo gihapon ta niining atong mga balatian. Karon atong andamon ang atong kasing-kasing og una-una alang sa katilingbanon nga pagampo. Magampo ta. O Dios nga magbubuhat sa universo ug sa kalibutan nga among gipuy-an. Ikaw nagahatag og katahom sa among palibot. Ingon nga bisan dinhi sa among sanktuaryo, ang among mga kaigsuonan nagahalad sa matahom nga mga bulak. Apan ang pinakamatahom gayod ang panagway sa among mga igsuon, kalalakinan ug mga kababayin-an nga daw nakita namo ang imong panagway diha kanila. Ikaw nakapasig uli sa imong himaya tungod sa kadaugan sa among Ginoong Jesucristo, tungod sa iyang pagkabanhaw gikan sa lubnganan. Og magapadayon kami Ginoo sa pagpasidungog kanimo. Kay ikaw nagatubag sa among mapag-ampo. Ikaw nagasustiner sa among mapanginahanglan sa matag adlaw. Nagauban sa mga nagabiyahe gikan sa naglain-laing mga dapit. Ikaw nagahatag og kalipay kanamo diha sa matag sinimana o mga regular nga Bible study schedule. Og nagakalipay kami Ginoo nga bisan ang among pastor wa makalugar sa pagtudlo kanamo apan ang iyang kapikas si Ma'am Mian de la Cruz
Villalba, imong gigamhan aron magatudlo sa CWA o sa UCM. O nining adlaw o among Ginoo, among usab ipahiluna ang mga bag-ong napili nga mga opisyalis sa Christian Women's Association. O ikaw nagapadayon sa pag-disciple sa imong katawhan, dili lamang sa mga Bible study, dili lamang sa among pagsimba, apan pinaagi sa formal nga pagtudlo sa Newman Bible Training Course nga imong gihatagan og luna dinhi sa UCCP Butuan City Evangelical Church. Amo kini gidala sa pag-ampo Ginoo nga ang mga entrante, ang mga facilitators ug ang tanan nga involved niini nga gimbuhaton mahanay o matuman ang imong kabubuton Ginoo sa pagpanudlo pinaagi sa gugma sa among mga kaigsuonan aron ang ilang dawat nga mga pagtulunan ilang makinabuhi ug ipadangat usab ngadto sa among mga kasilinganan bisan pa man diha sa among katilingban sa pagtuo. Ikaw nagapadayon Ginoo sa paghatag kanamo og pribilehiyo nga ang among mga kaigsuonan bisan sa nakalain-lain nga mga kahimtang, ang mga distansya o ang mga kahimtang sa mga pangabuhian tungod kay sila nagasuporta Ginoo niining buluhaton sa imong iglesia ug nagahatag sila nga matinud-anon. Busa nining among panagtigom karon o among Dios, nawala ang among mga pagduda ug mga kahadlo. Gipulihan kini og mga kalipay. Bisan kung among bation usab ang tawhanon nga kamingaw sa among mga higala, mga igsuon, parinti sa uban namo nga mga igsuon tungod sa kamatayon ni Ma'am Ili Lagapa Albiula o hatagi sila Ginoo sa pagpahinumdom nga ang kinabuhi nga kalibutanon magapadayon didto sa way kinutuban nimo nga gingharian tungod sa among pagtuo sa among Ginoong Kristo diin sa amo usab nga panahon adunay dako nga panagtigom sa tanang mga linuwas sa pagtuo. Bisan pa ang among mga igsoon Ginoo among gihinganlan kaganiha diha sa ilang mga kahimtang sa mga panglawas. Ikaw magapadayon pag-atiman kanila. Ang mga mananambal, ang mga tambal, pagkaon, tubig, o hangin nga ilang gitagamtam. Uban sa may gugmaon nga pag-atiman. Kining tanan magalihok alang sa kabulahanan, kaayuhan sa imong mga anak nga dunay mga balatian. Amo usab giila o among Ginoo nga aduna kami kaakuhan sa kabuhatan. Ingon nga ugma nga adlaw ang tibuo kalibutan magasaulog sa Earth's Day. Ang pag-ila nga ang kalibutan nga among gipuy-an aduna kini say kaugalingon nga paginhawa, pagkinabuhi o kinahanglan among atimanon. Dili namo gubaon. Busa among ampingan Ginoo nga among limitahan ang mga pollution, among limitahan ang mga aktibidades nga makadaot sa kabuhatan. Hinoon among bantayan ang among pagkinabuhi nga unsa may among ibutang sa yuta sa katubigan kining tanan magabalik og kabulahanan kanamong tanan nga diha nagapanimuyo niini nga kalibutan. Dalaygon ikaw o among Dios nga nagahatag og pagdumala sa among nasod. Pinaagi sa tulo ka branches sa executive,
judiciary ug legislative. Padayon Ginoo ang dignidad niini nga gimbuhaton nga mga buhatan uban sa among armed forces ug sa mga kwerpo sa kapulisan aron ang demokrasya nga among natagamtaman magapadayon kini Ginoo sa paghatag og kalinaw ug magapadayon kami pagsabwag sa maayong balita sa kaluwasan sa among Ginoong Hesukristo ingon nga ang among evangelical heritage among ipasiguli niining katilingban sa United Church of Christ in the Philippines. Kini may among pag-ampo sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Christ is the answer to all my longings. Christ is the answer to all my needs. Savior, baptizer, the great physician. Oh, hallelujah, is all I need. Amen. Alang sa pagbasa sa patukuranan sa mensahe ning kabuntagon, ako kamong dadon ngadto sa libro sa mga buhat kapitulo 9 bersikulo 36 ngadto sa bersikulo 43. Ako kining basahon sa New English Standard Bible. Now in Joppa there was a disciple whose name was Tabitha, which in Greek is Dorcas. She was devoted to good works and acts of charity. At that time, she became ill and died. When they had washed her, they laid her in a room upstairs, since Lydda was near Joppa. The disciples who heard that Peter was there sent 2 men to him with a request, "Please come to us without delay." So Peter got up and went with them, and when he arrived, they took him to the room upstairs. All the widows stood beside him, weeping and shewing tunics and other clothings that Dorcas had made while she was with them. Peter put all of them outside, and then he knelt down and prayed. He turned to the body and said, "Tabitha, get up." Then she opened her eyes, and seeing Peter, he sat up. He gave her his hand and helped her up. Then calling the saints and widows, he showed her to be alive. This became known throughout Joppa, and many believed in the Lord. Meanwhile, he stayed in Joppa for some time with a certain Simon a tanner. The Lord blesses the reading of the scriptures. Amen.
the road. I'll hold on to him, I know, because he loves me still. And he always will. He came to us his love. It's greater than what's lost, and no matter what is young. He plays with every heart, so we pray that you will come. Oh my Lord, for I know who I truly am inside. And it needs everything to be his child. Everything to be his He sent to us his son, to brighten the stars, and show how deep his love when he died to save us. Baik, tapos ito ay way microphone na apa man day atong wireless microphone. Ang uluhan sa atong mensahe ni kabuntagon, buhion ang namatay nga ministeryo. Atong na bati karaniha ang usa ka babae nga ginganlan og Tabita o sa Griego Dorcas. Sa chapter 6 gingon si Dorcas tinun-an sa atong Ginoo. Wa nato na mapin og basa. Pero sa patriarkal nga katilingban, pagsara gyud nganlan ang mga babae panaglit ang babae nga namilhig nga ipangita niya ang nawala nga sinsilyo, simbolo sa pagkamahinungdanon sa nawala o kalipay kung naay makaplagan. So si Dorcas usa sa mga babae nga ginganlan sa patriarkal nga kapanahunan bisan sa panahon sa atong Ginoo. Sa miaging Domingo ingon man sa atong mamumulong nga kalagsaon ra hisgutan ang mga babae sa Old Testament, ang mga babae nga apil sa lineage sa atong Ginoo o nakahimo og mga dagkong butang alang sa gimbuhaton, mao sila si Tamar, atong umagad ni Judah, si Ruth, si Tamar, si Ruth, si Rahab, o si Abigail. O, ako ba wa panganli? Pero kung nahinumdum sad mo tong bag-o pa nato nga gisaulog ang Easter tide, first Sunday after Easter, ako may nagwalin adto nga si Cleopas, giingon man to, duha ka mga tinun-an sa atong Ginoo naglakaw sa dalan sa Emmaus. Ang usaday ato babae magtiayon sila, wa siya nganli. Pero sa previous nga mga basahon sa New Testament, si Mary nga asawa ni Cleopas may mahatag natong hint nga
si Maria dayto dili tong Maria nga inahan ni Hesus, di pud si Maria Magdalena, kundi si Maria nga inahan ni Hesus. So usa ka babae ang hinganlan aron sa pag nahimo silang lineage, magtunong po ni sa wali o pagtulunan sa purpose-driven life, nga matag usa ka nato adunay gimbuhaton o tumong ang Dios nganong kita mi-exist niini nga kalibutan. Mao man gani pod mauni ang akong napili nga basahon tungod kay karong adlaw ato mang ipahiluna ang atong mga Christian Women's Association officers. Giingon nga ay na kunong ilisdan ang ilang ngalan. Unsa to inyong gusto nga ngalan unta, pero ang atong chairman Fellowship of the Christian Women, unya ningon na dili atong ipadayon ang atong ngalan kay gusto ra man nato i-restore kung unsay insakto. So kining si Dorcas mao man ni ang original pod nga ngalan sa Christian Women's Association before, Dorcas Society. Ako nanay magtigom-tigom to siya kuwin siya ihatag sa Dorcas kaniadto. So karon Christian Women's Association ang uluhan sa atong mensahe. Ako na batong nasulti ka ganiha. Parehata na limot. Ipadayon ang ministeryo sa Dios. So si Dorcas og namatay. Unya sa dihang siya namatay, ilang hugasan, di man wa man sa una ning balsamar sa balsamar niya o ay kremisyon. Ila ramang hugasan, unya haplasan og panakot, unya ilubong within 24 hours. Apa nakabati man sila nga si Simon Pedro, anaa sa ilang dapit, busa ilang ipadadag mensahe nga pwede ba imong bisitahan. So ang pagtuo sa mga membro sa ilang katilingban, naagi mahimo ang pag-ampo ni Simon. Ug busa ni adto si Simon, pag-abot nila ningon sila, ang sweater nga hinimo ni Dorcas. Ug sa ato pang panahon na, ang ipron nga gihimo ni Dorcas. Ang saya nga gihimo ni Dorcas. Pero ang atong gibasa ganiha, tunic o maamaning isulob sa mga Grigo nga mura og roba. Nya baksa na lang nimo, mao na ilang sinina kay mao may uso kaniadto. Pero kung sa ato pang panahon, ilang gipakita ang mga maayong binuhatan ni Dorcas. Bisan di ay tag mawala ang atong panumduman, di mawala tungod sa atong mga maayong buhat. Og miingon si Pedro, "Uy, di ba manggawa sa mo?" Og sa dihang nanggawa sila, mi luhod si Pedro mihapa og iyang gihawiran ang kamot ni Dorcas. Og bibalik ang kinabuhi ni Dorcas. Nalipay sila. How I wish nga ani paghapon nato na karon nga mga kining power of prayer. Adunay pangutana kining mga magbasa-basa tag mga literature sa Christian. Kining usa sa mga hubad sa mga sinulat sa Biblia, si Glenn Rice, nang gipangutana siya ngano man nga ang mga magtotoo ni adtong panahon na grabe man sila moampo, makabuhi man sila minatay, karon di naman mahimo. Miingon si Dr. Glenn Rice, mao man to ang panahon nga gigamit sa Ginoo ang gahom sa pag-ayo tungod kay limitado man pa ang ilang facilities. Di man parehas karon nga doon na television, doon na mga literature o mga basahon nga atong mabasa.
dito sa ila makita lamang sa mga buhat o mao kini ang impact sa pagsabwag sa Ebanghelyo. Pero madubli pod ang kadaghanon sa pagsabwag sa maayong balita matud pa ni John Wesley nga sidihang ilang gisugdan ang reformasyon ug ang mga kababayen-an ilang gitap kay sa una sa pagbasa sa mga alawiton sa mga balaang pulong mag-awit, magdaig, unya mag-awit sa pagtuo, unya manguli. Ang mag-awit ang koro, ang choir. Apan sa dihang ang mga kababayen-an muapil na og awit bisag dili sila apil sa choir, ang ilang pagsabwag sa maayong balita mipilo-pilo. Napilo ka duha, napilo ka upat, napilo ka 8, napilo ka 16 tungod sa ilang active nga participation. Kay kaniadto ang mga babae dili pasultihon diha sa katilingban sa pagtuo. Apan sa dihang sila mikanta ang ilang pag-ibanghilyo nakadugang sa kadaghanon sa mga katawhan nga nakaila sa kaluwasan nga gisabwag sa mga misyonaryo. So mga igsoon, mauman usab nining atong kapanahunan karon. Ang atong mga kababayen-an sa dihang nagkaproblema ang iglesia. May ba nga, hala, unsa man nato ni pag padayon nga makakuha ta og mga input o mapadayon ang atong koneksyon nga di naman tapat tampuhon sa ilang mga gatherings. Mag-ilis ta og ngalan apan ang mga panambagon nagaingon na ato lang sang pugngan. Magapadayon lamang kita og unsay ania kanato, magapadayon kita sa pagkaton, magapadayon kita sa pagtigom, magapadayon kita sa pagsupport sa buluhaton ngadto sa paghatag og mga Bible, pagpakaon sa mga gigutom, pagpamisita sa mga masakiton ug uban pa nga mga ministeryo. Usahay ang atong mga membro sa konseho makaingon nga hala wa man ni maapil sa budget nga atong hatagan og kining food aid o mga hinabang kining mga biktima sa lunop. Apan ang atong mga kababayen-an abtik sila mo hatag og explanation. Moingon sila nga wa ni sila maapil pero nakita nato ang panginahanglan busa atong gitunulan. Ug malipayon usab ako nga nag-uban-uban ni ining maong mga activity kay doon naman ganay atong mga igsuon nga moingon, pastor ihatag lang na dito sa atong mga igsuon nga labaw nga nanginahanglan bisag dili sakop sa atong iglesia. Kay ilag yun ning gikinahanglan kay nabiktima sila sa lunop, ang uban na biktima diha sa sunog. Ato ning ihatag dito pastor ug moingon ko, salamat igsuon sa imong pagkamasinabuton, busa amo po ning mapasa dito sa lain. Busa matingala sila nga halawa man ni sa budget nganong natagaan man tungod kay dunay atong mga igsuon nga nagapadayon sa paghatag. Karon ning atong gimbuhaton aron sa pagkat-on sa Bible o Biblia magsugod sa Christian Foundation. Adunay atong mga igsuon nga gikan sa rayong dapit sa Siargao. Primero 5 sila, karon nadugangan og 3, 8 na sila. Maglisod sila sa ilang pamilite o bisan sa ilang pagkaon on the way. Apan usa sa mga babae sa atong pagtuo mikuha sa iyang panudlanan og miingon, ania kining akong mahimo
aron kamo makatambong sa atong Bible training. Ug hinaot nga dili masayang ang maong kugma sa pagtabag ni ini nga gimbuhaton. Ubanan nato sa atong mga pag-ampo. Ubanan nato sa atong kadasig sa pag-welcome kanila. Ubanan nato diha sa atong mga tinguha nga dili lamang ni ining higayon o sa sunod bulan o sa sunod adlaw pa nga umaabot magapadayon kini kay kung buhi ang atong iglesia tungod kay adunay mga kabataan nga gitudluan sa pag-awit ni Teacher Maripi o ni Teacher o Konsehala Eden Lingkuna, mauman usab nga maila nga buhi ang atong iglesia kung ang atong mga kabatan-unan mudawat sa pagka gitraining aron sila magapadayon sa pagbahin-bahin sa pulong sa Dios sa iyang tanyag sa kaluwasan. Ingon kita ni ana kay kita mga evangelical man. Apan dako ang akong kasubo kay sama kanako nakadawat ko og letter nga kami expelled na. Adunay moabot nga expulsion sa atong mga igsoon nga netambong ni aning Newman Bible Training. Si Pastor Leonor Alaba, si Pastor Edwin Consigna, si Pastor Rosemary Murillo. Ang ilang sala tungod kay nagkandak sila og forum. Unsa maning forum? Usa siya ka Griego nga sinultihan nga nagpasabot panagtigom aron sa paghisgot sa importante nga isyu. Sala na ba di ay kung maghisgot sa mga importante nga isyu sa simbahan? Si Dr. Edwin Balaki, presidente sa Southern Christian College sa North Cotabato, miingon, dili man kana sala kay mao man kini ang atong identity, ingon nga protestante nga magahisgot gyud kita unsay pros and cons mahitungod sa mga isyu. Kung sala naman ang paghisgot, murag labaw pa man ni sa martial law kaniadtong panahon nga bawal ang tigom-tigom. Kita Kristohanon nga simbahan, atong suportahan ang atong mga igsoon nga nagamadasigon aron sa pagtuki og unsa ang kamatuoran. Niadtong Pitsa 18 sa sala sa Mandaluyong Branch 59, si kanhi Bishop Norman Marigsa miatubang sa ilang kaso nga perjury og ang katingalahan kay wa sila magkapariha og statement sa nakauna nga naghatag og testimonyo nagapaila nga ang ilang salaod sa perjury ilag yung nahimo kay sila mismo nagkalain-lain magtubag sa mga pangutana mahitungod sa maong isyu. Ug usa kini sa mga isyu nga dili ipahisgot diha sa katilingban. Moingon ganig unsa maning kaso sa perjury, moingon na mga typographical error raman ni. Ug ang ato pang kanhi pastor si Reverend Rani Mercado bay pasultihon, moingon naman siya nga honest mistake raman kini. Mahitabo ba ang honest mistake? Mo sa ka ba ni ngadto sa hudikatura kung wala siya probable cause? Kung adunay probable cause, ma-indict ang mga akusado ug busa magapadayon ang kaso. So kung indicted ka, pariharapon ka og opisyal sa atong pagkagamahanan kung matagan ka og ining kaso, dapat aduna kay delikadisa mo step down ka o mo palayo ka sa imong buhatan aron nga dili ka makamaniobra.
o dili ka makahimo og mga pamaagi aron pagmanipulate sa mga panghitabo. Apan wala ka na mahitabo ang Hinuon, ang nahitabo gipangitaan og sala ang mga nagyagyag niini nga mga informasyon. Mga igsoon, kita evangelikal, nangita kita sa kamatuoran, kay ang kamatuoran maoy muhatag kanato og kagawasan. Si Tabita, si Dorcas, tungod sa pag-ampo ni Pedro, mibalik diha sa kinabuhi. Buhion, atong suportahan sa ilang gibuhaton. Nga magapadayon sila sa pag-atiman sa gibuhaton sa ilang mga panimalay. Ang ilang mga kabataan, ilang dadon, aron mabansay diha sa pagtuo sa ang evangelical heritage nga maoy namatan sa atong mga katigulangan sa dihang ang misyon midangat sa atong kabaybayonan. Dalaygo ng Dios nga magahatag kanato sa pagdasig og dugang pagsabot sa balaang pulong sa atong Ginoo. Amen. God has given us all that we need. He has given us life and blessings in response. Let us therefore give thanks